balik ta sa continue ta sa atong topic about sa level 1 Japo ni siya, topic 3, what our master wants us to be. Kung sa'y gusto ni Rabon Yeshua, may tabo ka nato. Ingon na bago ta nga nataw. Actually, review na lang ni sa uban na wala abot ani nga teaching. At the same time, actually mo kini siya natong itudo sa diha nga adunay matawo nga bago diya sa gingharian, born again na. So kinahanglan na abid ani nga teaching. Kaya aron nga actually feeding ni siya. Mo ni ang pagpakaon sa iyang spirito nga nabahin. Gani una, what our master wants us to be, since na nabago naman ta, nabago na itong spirito, niya kaya naako man tayo mga hugaw-hugaw, so kinahanglan yun nga makuha kini mga sala. O sa first nato nga katuyuan nga Elohim, be transformed into the image of Yeshua. Kinahanglan makopya ginato si Yeshua. Maparehas kita niya, mo gini atong vision, mo ni atong goal, from glory to glory. Dili man na siya ingon nga may tabo gidayon, pero at least naman lang sa inadlaw-adlaw na ay mausap sa tuwa. Ikaduha, grow up and be saved. So since bago man ta na born again, o gani uban na born again pero wala gi teaching, atin lang fellowship, atin lang og simba, pero wala gi saktong kaon mo nang luoy kaayo. So kung kamo siguro na under mo sa cross ministry kani adto sa mua dito lagi mo karon. Pero since nga wala mo gyud saktong growing, wala mo saktong feeding pa, para bitaw na mabuhit ang tilapia. Mabuhit ang tilapia, kag may bang fingerlings, pakamra ni taho. Mabuhit man siya, survive man siya, pero tanaw ang quality. Gagmay, niwang, gamay kay lawas, dapat kay ulo. Okay, nga naman. Maintain man mo og katong taho. Sige lang sige taho. Kulang siya og nutrients, kulang siya og balanced diet. The same lang po na sa atong spiritual nga bahin. Ang atong spirito, kinahanglan po siya og balanced diet. Kinahanglan siya insakto nga pyramiding, kanang itawag natin pyramid sa pagkaon. Di ba kung sa may kanang pyramid sa food? Una, kung sa galito sa kalibutan, ilaha sa? Glow, bro. Ito to? Go? Dayon? Grow? Dayon? Glow. Kani nga pattern sa kalibutan, sa world, mali ni siya sa spiritual. Before ka mo go, kinahanglan una sa spiritual, mo grow sa ka. Ba? So mo grow sa ka, mo tubo sa ka. Dahil pagtubo ni mo, kinahanglan din ka mo glow. Danag ka as kahayag. So kung danag na ka, ay hanadayin ka palakon. Go. Kuha ninyo? So mali, di ba sa kalibutan, go. Kung saan mo pagtubo, ang mo sa kalibutan, saan mo paglakaw, dayon, kung wala kang mutubo, una-una sa yun, mutubo sa ka. Grow, tubo sa ka, dahil mudanag ka, ay din ka mo go. Muning ingon sa Matthew 28, 19, go, make disciples. Saan yung pag-make disciples, kung una-una, wala ka mo grow. Ha? Kung saan yung pagkahin mo example sa mga disciples, sa mga tinan, kung wala ka mo danag. Unang uban, mag-Bible study, para sa silang level. So kung wala yun ni angat, wala yun sila na level tanan. So baka mo. Kung puro mo believers lagi mo tama. Kanya dili mo makapadayon, next time yung saguton, puro na dahil mga business. Kaya diharang mo tama sa ang. So mo na nga, importante yun ni growing ako. Mo na ang next nga katuyuan sa atong magalon, what our master wants us to be is, grow up and be saved. So bago man kang nataw, yung born again, bago man siyang nataw, inalan, patubuon yun siya. Dili lang kayo itubo. Inalan, muabot yun siya sa be saved. Pinintag, sa ato yung pagdawat ng Rabon Yeshua, wala tayo maluwas. Naluwas ka from sin. Diba? O, diba? Ilan ni Rabon Yeshua atong sala. So, mo atong sitwasyon karon. O, mo tawag saved man. Naluwas lang ka. Pinahanglan pa nga, kini mong spirito, at atong ipakita dito nga picture nga, spiritual man, yellow na gitanan, mo ito itong goal po. Muna ingon din, and be saved. So, gikan sa imong bagong pagkatao sa imong spirito, naluwas na gikan sa sala, saved man pa ka. O, mo nang mabirahan mo gyapon ta kay ang doktrina sa ubang na fundo kabi na kining sa baptist mingon sila nga once you are saved eternally. Mo itaw eternal security. Mingon sila kaputol bagong kaluwasan. Pa sila kay balo nga na save lang ka gikan sa kamatayon, gikan sa sala. So bago kang natao, so it does not mean to say kanang eternally saved na ka. Kung kinahanglan pa nga makuha pag yun so ang atong
goal ani gikan sa imong pagkaluwas, mga kuha ni mga sala sa atong kinasunuran, mo na ni siya gitawag og holy man. Dahil dili lang kay kini, kinahanglan na kini sa tunga-tunga, pinakatunga ang spirit mo, muna po siya, mapareha siya sa spiritual man. So muna karon atong gistudihan, grow up and be safe. Muna siya ang ikaduha nga gusto ni Abay Elohim nga mahitabo sa atong kinabuhi. Motubo tao maluwas. Kining kaluwasan igsuon, muna kung gingon, there are two kinds of salvation, no? Two. So una, you are saved from sin. Okay. Moto gilansan sa kahoy, gibayran man siyang rabo ni Yeshua. Nya kay matay naman siya. Kung gilukap siya sa iya mga utang, nga mo ang pagpakasala. So kay hapit naman siya mamatay. So nalibre siya, ego lang siya nalibre. Gikan sa iya pagkalukat sa sala, namatay naman siya. So kay wala naman siya utang. Ingat siya rabo ni Yeshua, today you will be with me in paradise. Pero kita karon nga nagpadayon pa sa dihang naluwas na gikan sa sala, gibayran ang rabo ni Yeshua, dawat ang rabo ni Yeshua. Kinahanglan mo agud pagyud ta sa itawag o eternally saved. So nakuha na to. Kanang ingon ba nga the end of your faith, the salvation of your souls. 1 Peter 1:7 ba na? 1:9 ba na? So maningon dire, ang next na salvation is saved eternally. So makaabot na kita sa langit. Dire, sa diyang naluwas kagikan sa salat, doesn't mean to say nahugtan na nimo ang kaluwasan nga eternal. Wala, assurance lang to. Diba? Kinsa itong muto o pagbabotismo maluwas. So, on the process pa siya. Pero kaning gitawag din nga save eternally, ni ulit na yun ka. Philippians 1:21. Diba? For me to live is masihar, and to die is gain. So, nagkinabuhi na kang Yeshua. Nya. Sa imong pagpadayon kang Yeshua, niabot na gid ang punto nga, nahumana kasi mong lumba, nahumana yung tuman kabuton sa Elohim, naluwas na ka. So, ulit na ka sa langit. Muna itong ipag kita ng mga before ng mga illustration. Okay, ang pangutana karon kung saan nato. Oh, di ba unsa ito makita sa 1 Peter 2:22? Bisa nakakita diyo tubasa. Ingon diri sa pulong, as newborn babes, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. Unsa ingon diri sa pulong? Pagkaluwas nato, pagka born again nato, okay, born again. Asabot ani born again baby pa ka, bago pa kang natawo sa gingharian. So kinahanglan ka nga motubo. So unsa may mga gikinahanglan nimo dinhi? Ingon ni as newborn babes. Newborn. Oh, new. Born. Ato pa newborn. Bago pa natawo nga baby. Desire the pure spiritual milk. O mo ni unsa may timailhan sa tinuod nga natawo sa iyang gingharian. So ano yung pagka-differentiate nga tinuod gyud mo natawo? Di ba ang bata sa dihang gawas sa tagwangkan sa mama? O, ako, witness nung ko niya po mga anak nga, kurang na ako isa ka anak diri nga paggawas, wala ko ilak. Dugay kay ilak, ipunaran ang lubot. O, ito kung kinamugwangan, ilog ipagawas. Ura! Kasabot buhi din siya. Mo po na, ang ginoon na tao sa gingharian, magpuha-uha na siya. Mo, tuawag din na siya. Then, next anak, kung sa mahimuon sa mananabang, di ba? Lipiuhat kung kanong pusod, pagkahuman, ipadidi dayon. Ipadidi dayon sa mama. Ang sa ituyo, aron nga, makuha niya ang mga colostrum. Nagikan sa mama, aron nga antibodies man itong, antibiotic man kung yung ikinahanglan, para nga dili siya dali masakit. The same lang po na sa espirituhan ng labahi. Sa dihang naanay matao, naanay mo daw itong Yeshua, magbabautismo, automatic yun rin Bible studyhan ninyo. Otherwise, ma-weak na siya. Kung dili gali na masado sa Bible study, dili gali na pagkanon, dali na siya maila, dali na po na siya makinta, dali na po na siya mubalik sa kalibutan. So, muna importante yun na, basta naay mo dawat ng Yeshua, maluakon yun tayo o Bible study. Muna yung dili, as newborn babes, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. Ang isa po na sa timailhan, sa dihang mataw mo sa iyong gingharian, kanang magtinguha yun mo. As newborn babes, ingon diri, desire the pure spiritual milk. Ingon diri, desire the pure milk of the word. Tinguha agud niyo ang puti nga gatas. So mo gud siya gininyo, uban sa tuwa daghan kay mo na inom nga gatas bitaw nga dili healthy para ninyo. Di ba sa gatas na atay mga classification? Ang kasagaran ako ipainom, isa namang mahal na gatas? Buna ba?
is 27. Sa pagyod? Ha? Nan? Sustajin? Katong pinakamahal? Romil. Romel. Pero abi ninyo, daghang kay nagsulti ng mga preachers nga ang dili gyud maayo ipainom sa bata kanang gata sa baka. Nay ngano man, munang imong anak kini kinahanglan mura po baka. Mo weak siya. O ganyan gidesign sa Elohim ang babae na abi dili. Kay diha gid siya nimo ipainom. Kay human man siya, kinahanglan suksok po siya og human nga gatas. Dili siya pwede nimong human man siya, dili mo siya ipasupsok og gatas sa mananap. Substitute na lang na siya. Pero actually, kung imo gyud tanawon bitaw sa karaan-karaan gyud o walik gyud mo sa panahon gyud sa atong mga katigulangan sa Biblia, gatas gina sa tao. Dili na nauso ra ng gatas sa kanang pagpainom sa gatas sa baka during na sa mga Egyptians. Okay, during that time nakabasa ko ang history nga kanay bitaw tungod kay gusto sila magpadaghan. Nya kay ang ilang mga asawa, mga Egyptian, minus kay gatas. Whereas dito po sa mga Hebrew, grabe kay lang multiplication. So ang hitabo, nag-imbento sila og kanang itaw kato bibiron nga itawag og kanang matpa. Kawa ko may botilya o may plastic katong una. Ang ilang gihimo katong kaning lapok ba nga bibiron dayon, ang ilang bustot, di patuloan nila og kining gatas sa baka. So ni-survive ang bata. So na-carry na dito throughout generation. Pero actually, dili na siya mao. Kung ang natawo nga bata, kinahanglan painom ko na nimo o gatas nga gikan gyud sa mama, gikan gyud sa tao. So nakuha nato, the same ra po na sa spiritual. Kung natawo ng bata sa spirito, kinahanglan painom gyud na nimo o pure gyud nga milk. Sabi ko sagot nga pure nga milk. Kanang dili adulterated, dili maka-compromise. Notice ninyo ito una, kanang kami lang, si grandma lang, kay indot lang yun kay iyahang pagpadayag sa kanang spirito sa iyaha, kay kutob sa iyang Bible studyhan, pure good ang pagpakaon. Kanang wala gid compromise, wala kalibutanon, wala tanan, pure good nga pure. So muna ang kita man ninyo, ang pagtuwa po nindot po siya tubo. So dili siya adulterated, dili siya sinagulan. Pamuni, ang katuyuan ani niya is grow up and be saved. Ang pangutana karon, how to grow. Kung saan nato pag grow. Importante kay niha kay ina akong inan niya ako mga sakop na kamo, paningkamot gid mo na magamit nimo sa Elohim. Otherwise, hindi gali mo paningkamot, gamiton gid si bombo. Kuha ninyo, gamiton gid si bombo. Kung di magpagamit mo, kabalo na mo sa mga awit hipalo, ako mo yung mga knowledge, sa tuwa, sakto pa kayo sulting English, sakto pa kayo spelling English, sakto pa o grammar, sakto pa o diction, dili galing mong paggamit sila, gamiton itong mga illiterate. Kapasayang kayo sa mga chances. Muna karon, kita diri, build up kita, dasok-dasok kita kay aron nga magamit ta. So nakita na nato diri, kinahanglan ta nga una mo grow. Ha? Ang tubog nato aniha grow. Timana na ninyo, grow mo tubo ha. Dayon glow. Glow kali dan ag na ha, hayag na. Maning sa kulong I am the light of the world. Dayon ahay na dayon mo go. Lakaw. Dili nang ingon sa uban nga bago pa nataw, lakaw na dayon sa kadasig. Okay kay na igsuon og puno ka sa blood spirito, dili ka puno sa blood spirito ayan na lang. Otherwise, mukupas kini mong kadasig. So muna, kani mga madasigon kining grabe ka init sa pagpangalagad. Aron dili ni sila maluya. Mintas na dasi ka, mintas na init ka, kahapon di ka og daghang pulong. Pagtuon gyud daghang pulong. So imuha gyud na siya ang ubanan. Napoy uban nga dasi kay tanan pero kulang sa pulong. So mo nang mahurot ang kadasig nya kulang sa pulong, luya. So muna kami nga naami sa foundation ministry, ang amog yung tuyo nga dili lang kay init ka, dasig ka. Kanang imong init, kanang kadasig, pulon pag yun na siya sa pulong. Patubuon pag yun ka, aron insakto yun kayo ang imuhang tubo. So nasabta na to. Okay, how to grow? Kung saan ka man nato pag tubo? Kung natin makita din ang mga panag-ingnan, diya sa Luke chapter 2, verse 40. Kasi baka kita, ingon diri, grow up strong. How to grow? A. Okay, sa Luke 2, 40 at sa Luke 2:52.
So ang atong basihan ani si Yeshua. Di sa makakita din ninyo, kibasa lang ko, ayaw dali lang. Ug ang bata nagpadayon sa pagtubo ug nagkapusgan nga napuno sa kaalam ug ang pabor sa Elohim nagpadayon diha kaniya. Okay. So ato na yung pagtubo ani, sama nga si Yeshua ni tubo, sama po ng Yeshua. Grow like Yeshua. Tubo ta, sama ni Yeshua. Kung sa iyang pagtubo, strong in the spirit. Okay. Strong in the spirit, ligpong yung espiritu ha. Dili na niligod sa lawas. Ligpong yung espiritu, dili basta-basta mapanig. Sa verse 52. Grow in the spirit, tayo, sa paingon. And the favor of Elohim was with him. And Yeshua increased in wisdom and stature and in favor with Elohim and man. Notice ninyo igsoon, duha ginay makuban. Spirit that filled with wisdom, that yun dili increase in wisdom, and the grace of Elohim was upon him. Di lang kay strong siya in the spirit, increase in wisdom, filled with wisdom, filled with wisdom. Gawas nga puno siya, nagka-increase pag ilang iyahang wisdom. And, sa bagay, and stature. Kung sa may stature. Filled with wisdom and stature. So, yung stature, iyahabang building. Kanang gitawag na to o bodybuilding ba? Ang iyahang pagkamaskulado. Imagine si Rabbi Yeshua at this point, kuhan pa ni siya ha? Dili pa ni siya ingon nga dako na. Gamay pa ni siya. Padulong pa ni siya sa sa tawag ni pagka-ulitaw. So, gikan sa iyang pagka-tao, nurture siya sa iyang mama. Okay, lahi mabiling mga Jewish culture, no? Kay ilahag yung first hand din ang ilang pag-teaching. Kinabangay gini iyang mama o iyang papa. So, ang bata po, nagtubo. Yun na, nalikon sa spirito, filled with wisdom, and stature. Ang stature, pasabutan niya ang iyang bodybuilding sa spirit. Meaning, likon gani si Rabbi Yeshua, healthy gani si Rabbi Yeshua sa iyang spirit. Hindi basta-basta mapalin, hindi basta-basta matintag, hindi basta-basta mailat. So, yun na ang atong building up. Yun na ang atong pagtubo. And, in stature, tubo siya sa grasya, and in favor with Elohim and man. Kung saan may pasabutan ng favor with Elohim? Sa pasabutan ng favor, na ay pabor ni Elohim. Yan ito sa Malakay chapter 2, verse 15 ba na? Entreat Elohim's favor. Meaning, mangayo kita sa pabor. Kung saan may pabor? Kung saan ang grasya? Kung saan pasabot sa grasya? Kasi Rabbi Yeshua ba, siya ang puno sa grasya o kamaturan. O sa kalin ang grasya? Ang grasya igsoon is unmerited favor. O, hindi ta grasya, unmerited. Dili ka takos na mo dawa, pero gitagaan ka. Kanang ito, naamo ko na siya merit. Meaning, naa siya na-accomplish nga hindot. Or, naa siya nahimo nga gantihanan siya. So, mo po na sa tuwa. Kinahanglan, mutubo po ta in favor with Elohim and man. Sa Elohim, usaw mo na ito pagpangyang pabor. Usaw na ito pagpang pabor sa Elohim. E mo man isay, kulang ka ba nga? Wala. Nga man nga, kulang man ako pagpanalangin. Nga man, kulang man ko. Kaya nakulangan ka o pabor sa Elohim. Kung sa tao po, hindi kayo acceptable. Wala kayo malingaw nimo. Abi nimo si Rabbi Yeshua during siyang time. Wala mong kinaka-witness sa iya, no? Pero revelation naman na siya. Daghan kayo mudulot ang Rabbi Yeshua. Daghan kayo ang malingaw sa iya. Daghan kayo mga bata ang kaparehas niya nga ganahan makigdula siya. Dili siya ka na maglain-lain nga. Maglain-lain ko. Daghan kayo ang maka-attract ang Rabbi Yeshua. O ito nang naa siya favor with Elohim and man. At ubangan sa ingamahan, close kay siya. Grabe ang ihang pagdudod, grabe ang pagkamay ng puso, naabi siya pabor. Sa mga tao po, daghan po kayo ganahan sa iya. Notice ba ninyo, at 12 years old, daghan kayo na-amaze sa iya. Daghan kayo ang naminaw ng mga parisiyo, mga sadusiyo, kay suming bataan na grabe manigalang. Kaya nanay, so, daghan kayo siyang fibo. So, muna, kung inyo lang inihalan ng pagmamalandungan, si Rabbi Yeshua, during sa iyahang time sa iyang pagkabata, daghan kayo ni kadula sa iya.
Nya daghan kay malingaw sa iya. O daghan kayo mga ginikanan, mga amahan, daghan kay malingaw sa iya. O ita na notice ninyo sa dihat na nga pagkadako na pag-start sa ministry. Kutob sa iyang ingon nga, "O come follow me. I will make you fishers of men." Iban-iban po wala. Kaya nga nakaduwag sila nga kining tawhana during sa iyang pagkabata, nindot kay ni siya, maayo kay ni siya leadership. So inana si Rawag Yeshua. Kuha niya ang favor with Elohim and men. So inana ba atong pagtubo? So kamo, how to grow? Grow like Yeshua, strong in the spirit. Sa ato pa sa atong pagtubo, kinahanglan ang atong yung goal nga malig-on gid ang imong espiritu. Una-una, espiritu gyud malig-on. Dayon, filled with wisdom, puno ta sa kaalam. Di mo sa kaybalo. Unsay diferensya sa knowledge ug sa wisdom? Ang knowledge kahibalo lang siya. Knowledge gali kanang gitawag nila knowledge is power. Kung naa kay kahibalo, naa kay power. Ingon pa sila, pagligtas ang may alam. So, siyempre naa kay knowledge, naa kay kahibalo. Pero ang wisdom, knowledge applied. O ay mo kahibalo, imo kay i-apply equals wisdom. Muna sa itong pagpanudlo, dili lang kay grabe kay kaguguan, grabe bersikulo, bimunas gid mo. Pero tan-awon sa imong kinabuhi, wala gyoy imuhang kinabuhi para pagka-magsaka. So kinahanglan sa imong kahibalo sa pulong, imuhang i-apply na anay wisdom. Muna gingon sa Colossians 1:28 nga, "Him we preach, warning every man, teaching every man in all wisdom." So sa atong pagpanudlo igsoon, dili lang kay mapasikat ka. Kay ngano, kung knowledge lang, kaning knowledge makapack up ni. Unsay pack up? 1 Corinthians 8 verse 1. Kanang kahibalo ni mo nagdaghang kay kahibalo niya wala mo i-apply, makapaburot na. Makapasigat mo na. Tanawan ninyo wa masipya. 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Isa nakapasalin ha. Karon may tungod sa mga pagkaon nga gitanyag ngadto sa mga idolo, kita nahibalo nga kitang tanan adunay kahibalo. Ang kahibalo nagapaburot apan ang gugma nagapalig-on. Ha? Unsa ingon diri? Og naa kay kahibalo, kitang tanan naatay kahibalo. Og kahibalo ra puro yung kahibalo, wala mo i-apply, buburot ka. Mo nang daghang kayo mga wali-wali nagsangyaw mga buliton. Unya kunohay makilatugi-latugi unya og mapildi na. Mungita na tayo sa diversion. So, dili na mo. Ang atong knowledge, kinahanglan, adunay application, adunay pagkinabuhi pa. Ang resulta, ana, wisdom. So, nasabtan na to. So, grow like Yeshua, strong in the spirit, filled with wisdom, and stature, and in favor with Elohim and men. So, klaro kayo nga atog yung lantawon sa atong pagtubo, sama yun ni Yeshua. Okay. Ikaduhang how to grow. Kung ano i-reason na. Ikaduhang how to grow, letter B. Ingon diri, be subject to discipline. Hebrews, isa nakakita, Hebrews 12, 5 to 6. Be subject to discipline. Okay, isa nakakita, pinagubasa ninyo. Apan kamo bukos nga nakalimot sa tambag nga nagtawag kaninyo ingong mga anak ko, ayaw pag kaminusa ang disiplina gikan ni Yahweh, ni maluya sa dihang ikaw tuliron niya. Kay ang gigugma ni Yahweh iyang gidisiplina, sa pagkatinuod iyang ginakastigo ang matag usa nga iyang gidawat ingong anak. Okay. So, buon ni karon ang batayan igsoon. Simple nagtubo man ka, di ba? Sa diha na nagtubo na ka, dili po nimo kaligtaan ang disiplina. So, mabuto na ingon nga na mga bata nga spoiled kayo, nanako na nga badlongon kay sa gamay pa dili mo badlongon. Oo na po na sa espiritu halo. Ha? Nya kini ra bang sa espiritu halo nga bahin sakit ra ba ni siya kay nganuman? Ang imuhang badlongon, mga tiguwang na pero bata pa sa espiritu. Correction ng Brad, mali na Brad ha? Uban na silog. Ang uban, di na ganahan mo atin kay ipadlong man ko, naupawa man akong garbo. Kung wala ito, bisan dito disipline igsuon. Bisan pag unsa ka mo lagi ni siya. Importante yun ni siya ha, inyong inikimanan. Kay once nga upailalong kanita kang Yeshua, hubuon yun ni mo ng pagkatao.
Hubuon nimo mong garbo, hubuon nimo kinsa ka kaniadto, unsa ka bigatin maka, hubuon gid nimo. Otherwise, dili gali na nimo hubuon ang hitabo garbo lang gid gyapon. Kasi may panaginaan. Di ba na kita mo atong kadungog mo atong ingon diri sa pulong nga walay magtapak o bag-o nga panapton sa daan nga panapton. Kay kung itapak nimo ang bag-o panapton sa daan panapton, pag birahon nimo ang bag-o, gisi gina siya magisi. Kung nag-ingon ko dito nga walay musulod og bag-ong bino sa daan nga panudlanan, kay kung sudlan nimo ang bag-ong bino sa daan nga sudlanan, mubuto na siya. So kung bago nga bino, kinahanglan bago po nga sudlanan. Sa ibang pasabutan na, inani ni igsoon. Kay ato ang ilang sudlanan sa bino unsa man? Kanang panit mas baka, panit sa kamil. Kanang ilang panitan dito ng kamil, panitan nila ng baka, then ilan na ipauga, ilan na hayon, ilan na isil. Then mo na ilang sudlan sa bagong bino. Dan kay kining bagong bino, isog ni siya, usog ni siya mo bulak. No? Usog ni siya mo bulak. Pag bulaan na niya, kung imo nang takloban, mubuto na siya. So kung daan ang imuhang panudlanan, pagbutan mo sa bag-o nga bino, mubuto na siya, mas-spill out lang, bali masayang lang ang imuhang bino. So unsa man ay sakto, kung naa kay bagong bino, bago po na siya nasudlanan. Karon sa atong modern nga kapanahonan, drum na may ilang gigamit. Drum na, diba? Pero kaniadto mo na ang gamit nila. So mo ra po na siya igsoon. Kung naa kay, for example, pinidaan imong pagkatao, ha? Wala, dili yun ni mo willing nga mapagawas ni mga tawag na ito, mga dautan ng espiritu. Kanaging ba sa James 1:22 nga mabatong yun ta og meekness. Unsa ni meekness? Pagpaubos. Kanaging niya diri na to ha. James 1:22, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. So unsay pasabot igsoon? Sa diha di ay nga na nagtubo na ta, kinahanglan maghupot gyud ka kinaiyahan sa meekness. Kung sa ituyo, kay amon nga makadawat ka sa disiplin, makadawat ka correction, makadawat ka pagbadlong, makadawat ka pagtudlo. Otherwise, magpagani ka, dili gyud ka kadawat sa disiplin. So daghan na gina, ako na nang encounter no, pagkadaghan na. Ako pila na ka kinabuhi gyud akong Bible studyhan. Katog yung dili magpa-correction, dili magbabadlong, dili magpatulit, asa may dangatan wala, gumabig yapon. Yung naot ko nga dili na mahitabo sa inyo ha. Be subject to discipline. Ba, ako naman ang natudlo. Kaya kining discipline igsuon, dako kay ni siya o kahimuan sa ating kinabuhi. Dako ni siya o kining kahimuan po sa atong pagtubo. Okay. So, ingon pa din nga, ang discipline is mo ni ang stage 4. Diba Hebrews 12:11, makita nato din ha, kasagal ini. Importante ni siya. Okay, sige siya. Tinuod sa pagkakaroon, walay disiplina nga daw makalipay. Tinuno ang makapag-uol. Apan, ang pagkahuman nini, alang kanila nga nagbansay nini, kini magpatunghag, madaitong bunga, nga mao ang pagkamatarong. Okay, sa English pa din now no chastening seems to be joyful for the present. Wala gidisiplina nga malipay ka sa pagkakaroon. Pero sa ingon but grievous at wa masubok gyud kay sakit man guning disiplina igsoon. Ano makayon ko nga sakit? Kay kini mga sala bitaw nga naa sa tong kalag, mura man ko ni siya ug mansa nga nipilit dito. Sumako no, ug naamoy bugas-bugas dinhi or naamoy ka nang natakot sa inyong palit nga kahit istanan. Inyo gali nang kuwaon di ba sakit? Kani mga sala nga nasa tong kalag, sakit kay na siya kuwaon. Makuha lang ni siya igsoon kung pamuagi po ka disiplina. Nya kabalo ra man ni ang demonyo ug unsa na mga nanggawas sa imong espiritu. Kay pagkatao pa nato daan, siyempre naulipon ko ta sa sala. General na siya. Ug unsa to iyahang gipunggas ang Adam, carry na nato. Naatay gitawag og DNA sa mga demonyo. So ang tao karon, kato bitaw lately lang karon sa report nga naamay Pilipino nga namatay nga katong giatak sa mga Hamas. Dayon isunog naman to sila. Uban gisunog so wala na may hianaw. So ang ilang gihimo gitest na lang ang DNA. So ni match man adtong katong nga tao. Rato pa ang pagila ko sa tao pinaagi sa DNA. Mo po na sa espirituhanon. Naatay gitawag og DNA. DNA sa evil ug naabutay DNA sa Elohim. DNA nga kanay sa Elohim. Okay. Mo bitan nang ang nalaitay sa tuwa karon kay naagi ka nang sa image sa Elohim.
So muna usahay makahimutag sala konsensya ta. Actually katong napakonsensya sa imuha, mao na to ang DNA nga gikan sa Elohim. Pero naa pa yung mga panahon nga i-ignore nimo kanang dili mo tapon ba ang imong konsensya, kay mo himo gyud katautan. So muna ang DNA nga naa sa atoa, naa sa kalag. Ug kani nga mga espiritu igsoon, kabalo ang demonyo kung sa espiritu nga gula nimo. So kung wala kitay kumpiyansa, kay kita gud niya, kani mga demonyo nga iyahang di mansa sa atong mga kinasuroray. Kabalo na siya pila ni nang gawas. Di ba si Maria, si Miriam Magdalene, gigawasan siya og pito ka mga daotang espiritu. Nya o kung siya igsuon. Mo ni warning da sa naman sa Luke 11 no, nga kung ang usa ka espiritu mugawa sa tawo, muadto ni siya sa asa kamingawan. Asa na makita katong usa ka espiritu unclean spirit nga nigawa sa tawo? Sa dihang ang mahugang espiritu mula sa usa ka tawo, kini mulatas sa ugang mga dapit sa pagpangitag kapahulayan. Ug human nga walay magkaplagan, kini moingon, mubalik ako sa akong balay nga akong gibiyaan. Dayon para. Ug sa pag-abot, kini makakaplag niini nga hinlong pagkasilhig ug gidayan-dayanan. Unya kini mulakaw ug magdalag pito kalaing mga espiritu nga mas dautan pa kay niini niya. Ug sa pagkasulod na sila magpuyo dito ug ang katapusang kahimtang ni anang tawhana mahimong dautan pa kaysa una. Oh, buhat ninyo. Kung ang usa ka espiritu mugawa sa tawo, kini igsoon kini mga black dire, ha? Mo na mo datong espiritu. Mugawas na siya kay hindi siya kagwanta sa siging disiplina. Natural mugawas na siya. O bitaw may mga bata na to, mga anak na to. Disiplinahon gyud nato. Sintaday na siya. Ato dili na siya. Ato tong bad spirit nga nagkontrol sa iyang kalag. So umita lang, ipaiglog lang kita, mapasensya lang kita. Until such time, siya yung mag-anggo nga, nabi ko ganahan ng espiritu ha, kasi hindi ko badlong ni Papa Mama, siya na yung mo pasumender. O siya na yung mo give up. Ang upan ka rin yung Rabon Yeshua, nabinag ka nang na-under ka sa bisyo, sa drugs, or sa sigarilyo, or sa inom. O actually ka nang gitawag na itong smoking, bisyo sa sigarilyo, bisyo sa inom, wala na actually din sa imong sulod. Ikaw mo yung gusto nagpasulod anak, din sa imong body. Diba naabay pagkatao sa bata na ba siya bisyo? Wala. Ikaw may nagpasulod anak. Dan ka kay disulod naman siya nimo, kunya, siyempre, dauton na niya imong system, dauton na niya imong kinabuhi. Nya ko nang masige nakakadawat og kay correction, panambagon. Nya ko ano sa hay imuhang sultihan, musita dai siya. Ngano man, dili siya gusto nga kating naa sa sulod diri mahilabtan. Actually ang nagkontrol sa kalag sa tao katutong bad spirit. So kani nga bad spirit, pag mugawas ni siya, muadto ni siya kamingawan. Pero notice niyo igsoon, mubalik na siya kay ngano man. Naanad man siya na siya puloy-anan. Kung makita niya ning imuhang sulod diri nga limpyo na, wala nimo pasukli og pulong, balik siya dito. So open vessel na siya. Kung mo ni mohang mo ni ang body, soul, and spirit, so naa siya diri. Okay, pag mugawas siya din ha, so sa to pa mabakanti na diri. Kani bakanti nga portion, iyahan ang bisitahan. Tan-aw niya og naabay ipuyo balik. So mga importante kay Colossians chapter 3 verse 16, nag-ingon dito nga let the word of the Messiah dwell in you richly. Sa to pa once kana mo gawas kada tang espiritu sa imo, papunog gyud sa pulong, bangili ka imuhang sulod og pulong. Pag kinabuhi gyud og pulong, aron pagbalik kaning tawtang espiritu, makita niya nga sirado na unya ang naghari dito, ang nagpuyo dito, pulong na sa ilay. Di na siya kabalik nganoman. Masakitan man siya ng pulong. Di man siya kagwanta og pulong. So unang importante gid kayo nga kada habwa aning mga daotang espiritu nga nasulod nato, magpasulod po tagdaghang pulong. So actually ang makapahabwa ni kani pagkako sa imong espiritu, hinahinay po na sila gawas. Pero natabangan nimo mong kagalingon nga wala nay makasulod nga daotang espiritu, pinaagi sa pagpasulod og daghang pulong sa imong kinabuhi. So nato mo na siya ang disiplina so notice niyo every time nga kay disiplinahon, o kasagaran ani og dili ka meek, dili ka mapainomsanon, musinta gid ka. Yang mo ra bagin nay naghari o mo kini mga natural reaction sa atong mga kanak. So, why not na para sa mga katigulangan ba? Di ba kaniadto? Siguro ang uban sa tuadre karon ng mga generation, mga balikan na mga generation sumusukol ang mga ginikanan. Pero during sa among mga panahon, makadung pa mga halimi nga na ay mga amahan inahan mo badlong sa ilang anak, ang anak magilog na kita. Hilom lang kita ho. Humino lang kita sa panambagon sa mama papa. Dili ko libabag, dili ko tubag-tubag. Mo tay gwapo nga kiniya. Di same lang gid ako na sa espiritu kamo. Ang ito nang ako sa akong kabahin, si grandma,
Kung grabe man ginag-review sa tuwa, kay during at that time, di magiging yung badlungan ko nga training. Pero naagi mga mugawas mga guni, atong mga kaluyahon, o hingatulgon, kapulan, mugawas gina siya. Sa diha na nga musulod na kang rabuniswa, kining kaulit, kining lami kay kaon, nya gusto ka mag-buot-buot, anak. To, many times, kapila ko mabadlungan, anak. So ako lang, ilang gipog ko mo dibildi. Ilang po ko ingon nga, mutubag ko ni grandma, o mo balik ko niya o tubag. Wala gina ako nagkikinayahan. So, mo gina inyong angay attitude nga. Correction, review, dali lang mo tubo anak. Hindi na inyong attitude. Okay, kuha na to. So, muna ha. For the present, dili gyud malipay o dili ka malipay o disiplinahon ka. Pero, ang resulta ani, afterward, it yields the peaceable fruit of righteousness. Bubunga ni siya o bunga sa pagka-matarong. Kay ang bata nga madisiplina, pagdakuan na, huwag po kay gawas. Huwag po kay resulta. Ang ito niya ako mga sako, bilis sila pasabot ba nga, ang tuyod na ako, ang manambag sa ilaha, ang tuyod na ako nga, sultihan sila anak, araw mga katong sila disiplina ba? Okay. Ato biyang trabaho as fathers, diba? Kinsa may disiplina di ay. Ang mga amahan ba yan? Inon diri kung tinuod ka nga amahan na nagpangga kasi mong anak, imuha kina siyang koreksyonan sa ingon diri sa pulong. Furthermore, sa verse 9, we have had human fathers who corrected us, and we paid them respect. Shall we not much more readily to be in subjection to the Father of spirits and the Sa ato pa, sa tawhanon lang, ang mga amahan, hindi siya gusto nga ang iyang anak, may mong badlungan, muna iyang disiplinahon. The same ra po na sa atong amahan sa langit. Hindi siya gusto nga atong pagtubo, may hutang badlungan sa itubangan. Mugamit ko siya o panagdanan. Mugamit pa siya ni kuya, ni elder, o ni grandma, ni grandpa, to discipline us. Karon nga tuid ang atong pagtubo. Okay, kuha na to. So, muna yung mandra. Sa Luke 6:40. Dayon, 2 Timothy chapter 2, 3 and 4. 2 Timothy chapter 2, 3 and 4. Okay, ito yung sa Luke 6:40. Ang tinunan dili labaw sa iyang magtutudlo. Apan ang matag usa, hingpit nga natudloan may sama sa iyang magtutudlo. Okay. So, ingon diha, walay ulipon ang mulabaw sa iyang walay tinunan ang mulabaw sa iyang magtutudlo. Pero ang tinunan nga nahimpit sa ingon brad mo tubo sa ato pali ay kung sa disiplina sa imuhang magtutudlo, kung nagpailalom lang ka, one day parehas sa mong level. So muna yung sa Luke 6:40. 2 Timothy 2, 3 and 4 sa ingon din ha. Pakibasa na to. Pakikambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Yeshua Messiah. Kaya bisan kinsa nga sundalo na sa iyang pangalagad magpagapos sa iyang kaugalingon sa mga patigayon na civilian. Tanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot niadtong nagpasulod kaniya sa iyang pagkasundalo. Okay. Huwag ninyo igsuon ang atong discipline o ang atong training is like our discipline and training is like an athlete and soldier. Okay. So sa ato pa di ay ibutang sa inyong goal ng ato day training, ang atong discipline sama sa sundalo o athlete. Kanang athlete, kung sa may kiniya sa athlete, naali siya self-control, ganahan kasi mo kaumpugan niyang kaugalingon, kaya naman, wag pa man mo dako siya, bubugat siya. Notice ba niya to si Pacquiao nga before di ay ka iaway sa boxing, timbangon mo, di ba? Pila mo ka pounds. Kung musobra galit ka, dili pa mo pwede kontragaan. Kinahanglan mas bilang inyong bugat. Nya, siyempre siya, pagkadaog niya, daghan na siya pwede na siya kakauglan niya, mga fried chicken, sa itong mga lamit na mga pagkaon. So kung magpahata ka, disqualify ka sa imong pagka-athlete, kaya naman, bubugat man ka. So gusto niyo ka o pirmi ka daw, pirmi ka qualified, kinahanglan nabi kay self-control. Self-control sa pagkaon, self-control sa tulog, self-control sa suroy, tanan. Muna itong disiplin. Niyang sundalo, di siya nagagyan po. So nakuha ninyo. So di kita maghuna-huna nga sa dihang isulod ta aning atong pagsulod kang Rabbi Yeshua, ayahi atong kinabuhi nga pasagdan na ta matulog ka, pasagdan na ta sa atong himo nga inanin, o pasagdan na no. Naagi tay rules in order to grow.
Karon na mutubo ka, o gusto di ka mutubo, how subject ka ni, ha? Kaning how to pro ha, para lagi na sa gusto mutubo ha? Kamu gusto gid mo mutubo, tingwa gid mo mutubo, unang-una tanawa lang si Yeshua. Ikaduha, upay lalong tag disiplina, upay lalong tag rules, upay lalong tao kining training. So, di man siguro tayo nga ako pa'y mo train sa inyo ha, naaman ang balang espiritu. No? Once na nasuti ang balang espiritu, ayag himo, ayag himo. Ngayon ang balang espiritu nga, adto ka dito ka kuyo. Okay lang. Sabi niyo igsoon, yun sana ko pagkuha ang merit nga nung magkabalik isa akong igsoon. Kaya kapwa akong igsoon at agyan ng yun mo, hindi kong grabe nga, best friend ako to, o best ako nga kuya, hindi mo na akong best pinihi. Pero until such time nga, dubay-dubay, hingkod na hingkod sa espiritu, o pila na kayo sa mga pagpangalagad sa Elohim, pagkamatay sa among eldest na tinugwangan, kaya kaduhangan to siya. So, umuato kong syudad, dito mo kusay mo ato sa akong tinugwangan. Pero, during at that time, hingan ako sa espiritu na, kung manhaog ka, muato gyud ka dito sa mga kuya. Kung maglulutos na ko ng kuya ba. So, sa ko, supak akong kinasuluran, kaya ako humang na, lutuson na pukuan ni, daw-daog na pukuan ni, tamayo na pukuan ni. Pero, i-obey lang ko sa voice sa spirit. Nga, ato ko sa ilang balay, natural. Siyempre, wag pa magkaulit mong maayong relasyon. Sige, good-check ko sa kuha na ikaw ang gulo, kung kamuskula, ikaw ang gulo. Ang gidawat lang ito na ako, mga pinagsanan ka, dawat lang. So, until such time na wala na siyang katambag sa kuha, so naghimo na ang Elohim o pamaagi. Naghimo niya sa pulong ba nga, Proverbs 16 verse 7, when a man's ways pleases the Elohim, he makes even his enemies to be at peace with him. Sagot pa sabot, kung ang dalan sa tao kapahimuot sa Elohim, bisan pag imong kaaway, himuon niyang amigo nimo. So mo to kay ubim ako sa tingog sa espiritu, ang Elohim na mo'y nag-create og sitwasyon nga magkauli ang among maayong relasyon. So inana na igsoon. So importante lang nga naminaw pud mo sa tingog sa balang espiritu sa inyo ha. Kung di mo makatuog sa balang espiritu, na may elder, na may minaw mo panangbagon, naminaw mo og mga wali. Kana mga wali, mga panangbagon, mga pagtudlo, muna na siya. Kung muna na yung makapadisiplina sa tuwa, dili na tayo kay, minaw ka dito dahil sunod-sunod, pag yun ka nga, iparimay pag yun ka, no, kamo na mismo maningkamot. Maningkamot mo nga, mutubo. Okay, so muna siya ang number 2 nga pagtubo. Ikaduha ni is letter C. Diri sa Matthew 6:31 to 33 and Matthew 7:7-8. Okay, isa nakakita? Busa ayaw gayud pagkabalaka ug moingon unsa may among katon o unsa may among imnon o unsa may among isulog. Kay kining tanan mao ang mga butang nga maikagong ginapangagpas sa mga nason. Kay ang inyong langitnong amahan nahibalo nga't gikinahanglan ninyo kining tanang butang. Nan, magpadayon sa pagpangita pag-una sa gingharian ug sa iyang pagkamataron ug kining tanang ubang mga butang igadugang ra kaninyo. Okay, di ba? So nakita na ito igsuon nga kita, by nature, ang tao balakog siya sa iyang pagkakon o sa iyang isti. Tanan-tanan, kabalo na siya balhin nga mo gyud imong kabalaka, mo gyud imong pula. So nag-advise sa sidaan na unahan lang kong pangita, seek first my kingdom and my righteousness, and all these things shall be added to you. Tato pa dahil, unahan lang mo siya. Diba ako na ito na balik? Kanina teaching siya, balik-balik na siya teaching. Actually, sa word lang nga first. First. Ako naman nag-balik-balik sa inyo ha, di ba? First, saan ang first? Una. Una ba siya sa imuhang financial? Okay. Kung naa kay madawat na kwarta, una ba siya yung pasidunggan? Ba't naman, sok-sok ko ni ay, o niya nakarabonisyo. Bitaw na, na increase na mabot sa tua, kinahanglan, ato siyang gahinan. Wabo na sa term pa na sa English, ang God, di ba? Elohim. Kung imo na siya ipaulahin, balihan ng God, mahimo na siya do. Iro na nimo Elohim. Pirmi mo siya nag-aagsagin. Di ba? Mukhaon ta. Di ba? Kasi ipakaon mo sa iro, salim, hindi mo na nimo siya iro. Una. I. Sa imuhang interest. Sa imuhang bangkuan ba? Interest nimo. Siya bagi una. Mo yung sa Philippians 2:21, wala ko masipyat nga, ang tanan nangita sa nang kawalang interest. Pero kini si Timothy, nangita din siya sa interest sa Elohim.
So nakuha pa nato, una pa siya sa atong mga interest. Sunod, sa atong mga resources. Sa atong mga gipaabot sa to, resources. Sa may mga resources. Minsan mo, wala man ko'y kwarta, brad. Wala man ko'y naakay resources. Sa ang imuhang kusog. Ha? Ang imuhang kusog, una ba siya ni mong hinungdan? Diba, with yung sa pulo, you shall have abiding with all your heart, soul, mind, and strength. Kaning soul ni mo ito, kaning kasing-kasing resources na ato. Kinsa may unang pitik sa imong kasing-kasing. Siya ba yun? Ha? Sa imong kalag, siya ba gipangita nimo o nangita gyud kag ako lalaki, nangita gyud kog babae kay akong soulmate. Ha? Di gyud ko mahimutang brad, di gyud ko kakita ni Inday. Gi-divert na nimo. Divert na nimo bis nangita kang abay. Nya mora ba pinailagpakan sa mga halos mga kasagaran ng ulitaw dalaga nga ngalagad si Elohim. Ma-divert na ba kung miro dasikis mo kun nalagad Elohim. Kadugayan na divert naman ni Dudong. Ha? Musimba na dili na si Abay Elohim. Musimba na kay isimba pud si Inday. Ya si Inday pun, imbis pumiro, si Yashua Rabin, kadugayan na divert na ni Dudong. Di nakasimbaw, di makalimit ni Dudong. So siya bagyan ang satong kalag. Muna itong resources, heart, soul, sa itong una-una. Di ko katulong, di ko istorya ni Inday. Di ko sa itong una-una. Diba, nagkama na yung kantas kalibutan nun nga. Hindi siya nalibutan. Manaraw siya mga una, si Inday, si Dudong. Nawala na, na-divert. Muna yung mga diversion igsoon. Sa imuhang kusog. Mabitaw na love Elohim with all our strength. Sa itong kusog, siguro ay naging pabot kung ako igsoon o nahatag naging natong atong 100% kusog sa Elohim. Hindi na kita, luya na kita, hiya pa'y kabot. So, aron madali atong project diri, nahatag lang mo. Kay maluya na kanita, ay na ipadala na ang mighty might. Mabitaw kami, bitaw ito muna. Ay ako nakamotor. Duha ka motor, sa motora din ha. Grabe akong height to skilling. Buntag pa, kanang skilling, katulong na mo na lakon, buntag sa'yo, at dito kay maghapon. Pagkauto, hapon, pagkahapon, hapon. Abi na ito katuig. Kung saan mong tutuig ka nakamotor? 2013? 1994 mi diri. Pila katuig na mo 11 years. Hinakutay, hinaklayay. Pero karon, ibabaklay ko ba? Wala na, gano'n man. Kita si Abay Elohim nga, hindi na mo kaya. So, kinahanglan na yung hinabang. Hinabang nga sakyanan. So, inana ha, sa atong mga resources, siya bagyon. Okay. Dahil S, sa maning S, sa atong mga schedule. Una bagit siya. Huwag na ay mga pista na yung mga buluhaton. Pag isya ba ni Esther di mura kanina, gusto na siyang mauban, pero wala siya mauban, kaya naaray pa sa iwan. So, inana ko na. Sa atong bang mga schedule, una bagit siya ni Yeshua. May kag, kung naipahimo sa imo ha, pero hindi na uy, nakakailawan itong hinabang. Kasi ma-divert dahil nga, ay nabang sa akin yan na. Pag tuloy mo ito, palpak. Pero pag una mo sa bulaton sa ilay, pag abot mo dito, ready na, ikot na lang ito mo pick up. Sabi yung sa pulong. Matthew 6:33, idul ka brantan. So sometimes, wag ta masipyat na sa itong schedule ha. Bantayan kinato nga, kung sa iyong trabaho, sa iyong bulaton, sa iyong priority, ayaw dito i-priority itong katong sa iyong personal. Unahan lang din siya una. Kaya makita ninyo yung suot. Order kayo ang inyong hanglakad. Malinawon kayo inyong lakad. Sa na to, so sa schedule. Isa pag yun, sa inyong panahon. Sa time. Time. Sa time. Natuban na bagay nato itong 10% nga oras sa prayer. Kinsay matinud-anon dire, ganang biyanis lang ta. Kinsay maka-pray 2 hours and 25 minutes. 25 minutes, right? 2 hours or 2 hours and 24 minutes. Tights ninyo, naatay 24 oras. Pilay tights ninyo, anak. Pila ka oras yung tights para sa Elohim? 15 minutes lang mo magampo? Uy, nanghawat mo ba na mo? Ako sa'yo, mga kawatan kita. Kawatan dito rin. Mo na yung mandiri nga, nasa kasing-kasing sa tao, thief, blasphemy. Nanong thief man, kayo mismo ang tao kawatan din siya. DNA nang agikan sa demonyo nga naa nato. Kay ngano ang demonyo kawatan, di ba? John 10:10. That it does not come except to steal. Sa tuwa, steal. Meaning ang kawatan meaning sa pagpangawat. Nan karon, sa 24 oras pilay na ulit nimo kang Rabbi Yeshua. Be honest lang. Bisa nakata 3 hours diri. Wala gid.
una yung si King David, I praise Elohim 7 times a day. Ang Muslim mag-pray pila? 5 times a day, lubigan tas Muslim. Ngano, 5 sila ka beses mag-pray sa isang adlaw. Nya tapila na ka minuto ilang kwanta, sambaya na. Ha? Half hour. Oh, half hour. Nato pa 6:30 minutes times 5. Pila? 3 hours? 3 hours na? Oh, 3 hours ilang prayer. Di sila kawatan. Mo nakita ninyo? Oh, sa ilang kasing-kasing, ha? Ilang taon sila ha? Kung kita ninyo nga silang mga negosyo, i-bless po sila. Ganoon. Una-una silang panahon, ha? Naka-bless sila silang ituhuan. Na, labaw na sa tuwa, no? Kuya ilang atong ilagaran, nakailang pag itas tinuod niya na lang. Ya, kawatan ko kita punas. So, pag-bless ako. Ha? Oh, mo na, usahin si Pieta. Binato ang tithes, financial ra, kwarta ra. Sa oras iksuon, kay, mo tagamit ang tithe. Mo na, akong tabang sa inyo, ha? Wait ako sa inyo, ingon ako sa inyo, ha? Nga, sa diyan, makulot ang musbalang espiritu, masulti kong lalang pinulungan. Gamitan na siya, ha? Bisag pag unsay mong himuon, makamata ka sa kagabigan, lawon lang, pray in tongues, pray. Oh, ako, wala akong himuon, aron dili gyud ko ingon nga makapangawat og oras. Dili lang kay 2 hours, 3 hours akong pray in the spirit. Halos tibok adlaw. Kung makahuna-huna ako sa akong himuon nga ma-pray in tongues dito. So, ako kung ako mag-benefit so inani. Sa diyan ay sige pray in the spirit, isang pagkulang kag tulog, yan ang tibok adlaw, dili gyud kadto ako. Ha? Moingon mo nga ang iyong tulog kinahanglan 6 to 8 hours gid mo, baka na para na sa wala Elohim. Pero ug na kay Elohim, ha? Bisag 3 hours ay tulog, kanya nag-pray ka in the spirit tibuok kagabion o tibok adlaw, dili ka bati ito ka. Muna akong spirits. So, kuha na to. So, ang ikatulo di ay nga how to grow is be dependent. O, kinahanglan magsalig kita, be dependent to our Father. Okay, Matthew 7:7-8. Okay, sana ko kita. Pangayo, huwag kamo padahatagan. Manita, huwag kamo makakaplag. Pagtuktok, huwag kamo pag-ablihan. Kaya ang tanan nga magapangayo, makadawat. Huwag ang magapangita, makakaplag. Huwag ang magatuktok, pag-aablihan. Okay. Karon kani adto ug natay angay pangayoon, di ba kisa itong pangayoan? Sa itong mama o sa itong papa. Karon gusto na po ninyo, ha? Magre-program na mo sa inyong hunahuna nga ug naa kalagi panginahanglan, automatic dito giday kasamahan. Ha? I-reprogram ng inyong mindset ha, kanang inyong ba, be transform. Kani adto ug natay panginahanglan dito ulit ngayon sa pagigsuon o sa atong mama sa atong papa no. Karon na mo na yung panahon nga i-reprogram na ninyo inyong mindset. Na kay panginahanglan ang Elohim, kinahanglan taon ko bugas sa Elohim, kinahanglan ko sa nina. Aba Elohim na problema akong anak, ako ni bisag at sa imo ha. O, every time na naamoy mga panginahanglan or need o unsa pa nang na panginahanglan sa mga anak, saan giday tanan? Ayaw mo salig sa inyong ogling kusog, salig sa inyong kaalam, salig sa inyong umano. Kitang tanan dito kita mo salig sa iya. Training na igsuon sa pagka-dependent. So, muna yung sa Philippians chapter 4 verse 6. O, aron mawala ang tanang kabalaka, ingon dito, be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication. With thanksgiving, let your request be made known to Elohim. And the Elohim of peace will guard your heart and mind through Yeshua. So, pasabot, kung gusto yun ka nga, pirmi ka nga, dili ka mabalaka na ay kalinaw, tanan mo mga hangyo, ihangad gina sa Elohim. O, kita, mga gini ka na ako, dahil mo kayo mga kabalaka sa kong anak, ako minapirmi sa anak, ikaw naging bahala, ikaw naging bahala, ikaw naging bahala, ikaw naging bahala, ikaw gini mo provide na ikaw gini mo yun, ikaw. O, sali yun tanan, mo unay gusto sa itong mamahan. So, ang imuhang inani ba, di ba, kita karon magkita ta, physical. O atong mga papa physical. So karon mag-reprogram na ka ang imuhang duolan ang dili na makita. Isa may dili makita. Di ba si Elohim spirit siya? So, ang atong pag-approach siya by Elohim. O, kato nang duol kaniya na mutuog yung ka na siya. O, Hebrews 11:6 sa ingon. O, it is impossible to please Elohim without faith. O, listo yung kaayo ang pagpahimon ng Bible po at ipagto. For he who comes to him must believe that he is. Sagot pasagutan. Mutuog ka na siya. And that he is a rewarder of those who diligently seek him. Muganti siya na itong mahugihon kayo nangita niya. O, sa tawag ko na, isuda ng Panginoon na wala. O, magaling na. Sa tuwang tinuhan, to see is to believe. Doon sa inyo ni Rabboni Yeshua kang Tomas. Tomas, bulahan ang wala makakita aban dito. O. Muna ako yung mga sako. Ako sa Espirituhan, muna akong patakaran. Bisag wala pa na ako makita, mutuog yun ko. Pero sa ilaha, mas nagingnan,
Kung makita na ako, o makita sa mga kaigsunan na kita nga proven karakter sila, ay ako kumutuo. Ako mga sakot, inan ako. Ako, ay ako kumutuo ninyo. Mapakita din ninyo nga trustworthy mo, kasaligan mo. Ipakita din ninyo. Sa physical na. Di ba? Wala ko, di ko kumutuo, tinuod yung kamain mekaniko. Ipakita din yung pagkamain mekaniko. Araw mo to o kunin mo. Kana sa physical na. Ayaw ko mo to sa physical. To see is to believe. Kung makita na ako nga, maayog yung ka, mutuog yung kunin mo. Pero sa Elohim, wala pa ko makita sa Elohim, mutuog yung kunin niya. So, napahap na itong diferensya. So, muna iksoon, ingon diri, kung nakakay pangayo, nakakay tinihangyo, na panuktok sa amahan. May Elohim, tagay ko, abahin. Whether you like it or not, ang balakot sa gobyerno sa atong Elohim is asking. Ayaw mo kaulo si Pangay Abay Elohim. Mo ni ang gusto. Dili ni mo patulogon si Abay Elohim. Di mo gipatulog si Abay Elohim. Ha? Disturbo ha si Abay Elohim sa tanan nimong hangyo. Mo ni ang kalipay. Mo ni ang sabi, be dependent to our Father. So nakuha ninyo. Sagot pasabot. So ano pagtulog is ng pagsalig? So sa atong next nga sa level 2 pa man siya. Actually, tugod niya Abay Elohim. Continuous magini atong teaching kay ako nadasig ko ani tungod ani atong recording. Kaya one yun niya, wala na yung magtudloan niya, at least kita pa niyo sa video. Naapay ka ng mga teachings ba. Tawag karon kami, siguro madaghan may teaching ani, pero written naman lang. So sa next natong kuan, ato yung i-video tanan kay aron nga ang nagsunod natong mga generation, makita pa nila kung sa ato itudlo sa atong mga doktrina. Okay, sabta na to. Mo na ha, ikatulo na siya. Ikaupat, how to grow. Okay, atong babasa diri sa Mark 1:35 o John 4:23-24. Okay. Ug sayo sa buntag, samtang ngit-ngit pa siya mibangon ug miadto sa gawas ug mipaingon sa usa ka mingaw nga dapit ug didto siya nag-ampo. Okay. Unsay kinayahan nila ni Yeshua? So wala na version, layo pa ang kabuntagon ni mata na siya o niadto siya sa mangit-ngit na solitary place kanang mingaw nga dapit ug nag-ampo siya sa mga. Karon sa to ang sa may pagsabutan. Kung pasabutan na igsuon, have a close establish a close fellowship with the Father. Okay, ni establish na mag-establish ka og prayer life. Establish a close fellowship with the Father. With the Father. In prayer and worship. Pangutahan ako sa iyo, honest lang ka. Isay sa'yo kay mata diri aron makampo. Ha? Dili sa'yo mumata alas 2 pa mumata na kay manghihi. Ha? Mumata kay manghihi pagwan. Balik. Sabi ninyo, kaning prayer life igsuon, i-establish din siya. Ako kay nabata naman yun ni ako kaon yun ni alas 2. Kanang between quarter to 2 ug alas 2 mo ginaya akong tingmata. Naanad na akong sistema pagka alas 2 may matagi ko pray. Pray in the Spirit. Sabi din pa mo ang inyong prayer kay wala pa man may prayer in tongues, di ba? Langit kong amahan, salamat, pagkitagot, salamat at pagluhi. Inyong habang pinulungan. Karon magkato na mo pinulungan sa Espiritu. Kay aron dili mo maburing sa iyong prayer. Kay kung ang atong kaulan yung sinultihan, may atong ihampo sa Elohim, magbalik-balik na siya. Ha? Balik-balik. Okay na lang, intercede ka, uban sa ubang mga believers na itaw to intercessory. Kaya di mo po na pwede nga mag-thanks ka nga kung intercessory mo nga wala makasabot ang imuhang kaubanan. So, imo na lang siya pasabton na karon mag-intercessory ta in thanks. Ang atong topic karon, i-pray na itong Israel, i-pray na ito ang mga Hudyo, i-pray to. So, nag-pray ka, dili sa atong kauling sinultihan, kundi sinultihan sa Spirit. So, once ay mong prayer in the Spirit ka, kaya kayo mag-pray tibok adlaw. Dili lang 2.24 minutes ang atong prayer. Kaya na mo mag-pray. So, nakuha ninyo? Importante ko na ni igsuon. Nakabasa ko atong usa ka wali sa nagwapo ni siya nga preacher ka ng Spirit-filled di siya. What time to pray? O what time nga ang portahan sa kalangitan abre? Kamu kabalo mo wala? Kaya naamag gini abre, kana magaling grocery naamag sa oras abre. So ang prayer time po sa Elohim, abre po na siya kung sa mga orasa. Kamo, saman.
Ha? Oh, ingon pa sila, cross-side. Alas 12, sa gabi, alas 6, alas 3, alas 9. So sa kagabion, abri ang kalangitan, mag-pray kag 6 o'clock, open. Open siya. Ha? Di maingon na sirado yun. Pero the best to pray ba? 6 o'clock, kung gabi na. 9 o'clock sa kagabion, alas 12 sa kagabion, alas 3 sa kadlaw. So nabang ninyo? So sa adlaw, hindi makakaschedule sa adlaw, pray. Kaya naman ka sa trabaho. So, mahimo ni mo siya, pray in tongues. Pero aron man kayo pray without ceasing. Oh, pray in tongues. Kanang pray in tongues isog siya pagka-drive ka motor, ka-trabaho ka, kamasa ka, o kaani ka, tanong ka. Sige lang ka, tongues. Na, pura ba ka siya, karabara-bara-bara, pura ba siya, karabara-bara-bara, pura ba siya, karabara-bara-bara. Nara! Simple, pray without ceasing. Oh, simple kayo trabaho sa Balang Espiritu. Dihatag sa to aron atong magtatrabaho. Pero may kamo kita may mag-pray. Hindi na kita kahimo. Oh, muna, the helper, the Holy Spirit, John 14:26. Mo tabang nato. Tabangan ta niya aron makatuman ta sa atong obligasyon sa atong fellowship diyan sa atong mga. Pinapa ninyo, establish a close fellowship with the Father. Sama ni Rabbi Yeshua. Kadlawon pa. Oh, niadto na siya sa usa ka limang madapit o nag-pray na siya sa inyo. Nakita. Kamu be honest lang, sa orasa mo mata. Alas 6 sa buntag. Kinsa ni makamatag alas 2 kadlaw? Wala. Na, mo na ikaw, dili gyud mo manipon sa spirit so. Abi ninyo ang prayer, mo na makapalitan. Mo na kaning di ba yung sa Jude chapter 21 na building up yourselves in your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Building up yourselves in your most holy faith. Sa ato pa ay ang pag-build, ang paglikon sa atong kinasuluran igsuon, paglikon sa atong pagto, pinaagi sa pag-ampo sa Espiritu. Na og hinay mo og prayer life, hinay mo og fellowship sa Father, hinay mo prayer, kuyang inyong Spirit. So nakuha ninyo, pa na to. So muna, kadlaw palandaan, pag-pray ng oras ng inyong tibok adlaw, nindot o resulta. Ako galing, kung hindi ko ka-pray kadlaw, hindi ko ka-pray devotional sa gabi, lingasa kay akong spirit. Hindi ko mahimutang, makulbaan ko, makuyawan ko. Pero maka-pray sa devotional, the same time, pray po sa imong pagalingon, sa kadlaw, naka-pray na kasi mo, naka-pray po mo devotional. Wala ito'y kulba ng adlaw. Ano man? Nauna ni mo pagkita yung ginharian, yung pagkamataro, then nakuha ni mo yung pabor, so siya mo oy mo order sa muhang lakang. TLM 37:23-24, the steps of a good man are ordered by him. Gusto mo nga inyong lakang yun siya galing mag-order? Hindi na trabaho siya mag-order kaya wala yung pa. So makaimong bigkas sa TLM 1-2-3, whatever he does, he shall prosper. Sometimes, failure din ta kay ano, daghantag mga principle nga atong gisupa na di na ito makuha yung pagod. So kanila, kuha ko lang nato ang formula, makik-fellowship na sa Father through prayer, through worship, siya na i-order sa ato lakaw. Once na siya mo i-order, victorious ka, at the same time, prosperous ka. So nakuha na to. John 4:23-24, the hour is coming, nang Elohim, mangita siya mga worshipper. Those who worship Him in spirit and truth. Ato ang tinggulik balik, review na lang ni siya. Ang pagsimba nato sa atong amahan, in the spirit, dili sa atong kaugalingong pinulungan o dili sa pinulungan sa spirito. So muna ang pagsimba. Pa-encourage yo na mangayog mo aning balang spirito. Katong wala pa makadawat la, ang amugid mo, libre man ang ihatag. Okay, ang ikalima nga pamaagi kung saong pagtubo. Ato makita din sa Acts 1:14 kinsa nakakita. Letter E, Acts 1:14. Acts 2:44, Hebrews 10:25. Okay, isa na kita. Gamay panagpuyon kini silang tanan. Nagpadayon sa pag-ampo uban sa pipila ka babaye ug kang Maria nga inahan ni Yeshua ug uban sa iyang mga igsuong lalaki. Sa ilang himo dito sa Acts. Nakik-uban sila, nakik-fellowship sila uban sa mga magtutuo diya sa pag-ampo.
So, unsay bot pasabot na Acts 2:44. So, bot pasabot na Nixon, have, magbaton tawag have, a strong fellowship. Oh, magbaton tawag ligon nga fellowship. Saan yung fellowship siya? Pakirelasyon. Dait, pakigrelasyon. Oh, magbaton tawag ligon nga pakigdait ug relasyon sa uban nga magtotoo with other believers. Okay. Sa Acts 2:44, pakibasa ko. In prayer, strengthening, encouraging, admonishing. Okay, ibasa. Acts 2:44. Ang tanan nga nahimong mga magtutuo nagkausap nga ambitan sa tanan ang tanan nilang mga butang. So, muna na itong himo, di ba? Naatay one thing in common. Nakig-fellowship ta sa matag usa. Di ba dito kung kainin natin fellowship, binag-one mind ta? O muna giingon dito sa asa ba na, behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together. Psalm 133 verse 1, di ba? Kung maayo kayo ni panag-fellowship nato, kaya nga no, makabatong tag the same mind, the same goal, maayo atong pagtubo, walay kasikas, walay away. So, bago kayo resulta, muna itawag, have a strong fellowship with other believers. Hebrews 10:25 is the manner of some, but exhorting one another so much the more as you see the day approaching. Abi ni Igsoon, kanina itong panagtigo, dilit na ito ni angay undangon. Kaya once na undangon nimo, mahagpong ka sa verse 26 nga, willful sinning. Kaya tinuyuan yung pagpakasala ba, nga, ang panagtigo, di ba siya ba? Imuhan ang absinan, pasabot, isupak ka sa balaod ni Elohim. Isupak mo yung kapista. Kada mga panagtigong diya sa pag-ampo, kung dili ka mo joy, dili ka mo tiguan mind, nagpakasala ka sa inyo kanina. So much as the day approaching. Meaning, nagkaabot na mga adlaw. What if, sa itong panagtigong, niabot si Rabbi Yeshua? Hulahan ka, nauban ka. What if, naay panagtigong, naglain-lain ka? Nya, kay kanina ba sa panagtigong, diha na ba ang panlangin niya kay Elohim? Na, wala ka dito. Wala ka mong report. So, wala ka daw sa panalangin. Kuha na to. So, daghan pa rin siya ng mga verses ani. So, kamunan lang mangita pa. Ako na lang ni siyang i-capsulize. So, daghan siya. So, last, letter F. Okay. Ikaunong nga, ang natong himuon sa atong pagtubo. Matthew 4:4, 2 Timothy 2:15, Psalm 1:1-3. Okay, Matthew 4:4. Sa inyo sa Matthew 4:4. Kasi nakamemorize ani. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of Elohim. Okay, 2 Timothy 2:15. Isa nakamemorize ani. Be diligent to present yourself approved unto Elohim, a workman does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Pasabot igsuon nga magkukita sa pagpresenta sa pagpagalingon nga Elohim. Qualified na bagyo ko Elohim imo kong ipadala. Elohim qualified na bagyo mo nga mahimo ko nimong panudlanan imong gamiton. Elohim qualified na bagyo ko nga magwali. Elohim qualified na bagyo ko nga musimba. Elohim puro ka pangutana, puro ka pag-examine sa imong pagalingon. Na kugihi ang pagpresenta sa imong pagalingon. A workman who does not need to be ashamed. Usa ka alagad, usa ka magbuhat nga dili maulaw. Record ni sa tuwa kung tinuod yun tayo mahimong alagad sa Elohim, kinahanglan wala yun tayo ulaw. Kuha na to. Kani yung maulawon, kinsa ni siya? Proverbs 11:2. Sa ingon sa Proverbs 11:2 sa mga maulawon. Maulawan gayud ang garbuso, mas maayo ang pagpaubos. Sa ingon? Ang maulawon, garbuso. Na, dili ka ma-qualify katong ingon sa 2 Timothy 2:15, a workman who does not need to be ashamed. Usa ka alagad nga dili maulaw. Romans 1:16, unsa ingon ni Shaul? Dili na ko ikaulaw ang ebanghelyo kay mao kini ang gahom sa kaluwasan. Na, na ko ingon sa akong mga sakop, sa matagusan nato dinhi. Ang atong mga sakop atong sinang gitrade, usaon nato ang sinangkapan, ganit sa English o sa mga pinulungan, maayo niya itong mga kanakan. Dili gali mo magpagamit, gamiton gid si Bumbo. Katumote ako ginga itong wali ba nga, dili gali mo magpagamit, gamiton gitong tagagawas. Ako gali, abi ninyo, ako igsuon. Ang week lang gina ko, week gyud ko sa English. Kaya English, mo gini akong wala ganahin nga subject since grade 1.
Abot na lang ko high school, di ko ganang English. Pero sa ubang subject, matagalog man, ma-social studies, ma-science, ma-mathematics, ay, naagib ko sa kuwan pa, excellent ko gamay anak. So English, bagsak ko English. So mga karoon, di kamot di ko maka-English ko, pero sa kung pagpangalagad ko, hindi naman ko sa Balang Spirito, ayaw pag English, pag Bisaya. So Bisaya ko. Kung naka-English man ko karoon, tungod di kay akong ang bata ng panigan mo sa mo ang Bible, New King James Version, English. So, siyempre, mabasa ko Bible, English. Pero ako gini siyang isa-isa sa inyo sa Bisaya. Buot untan ako, gusto ko mag Tagalog, Tagalog ko. Gusto ko mag-Tinagalog. Ako maning giso dahil sa kong anak. Julie, mga gapay pa ni sila, iwalihan ko sila Tagalog. Kung sabihin niya ako sila galing Tagalog, Tagalog yun. Pagbawa na mo, di ko siya naipawa, binasabtan. Huwag isla kasabot sa akong iwaling kang Tagalog. Karoon, hindi nga natutog. Sa'yo na yung Tagalog, isuon. Kaya ito nagwali ko sa kakubang lista, Tagalog man. Nagdala na ko Bible mga Tagalog, ibasa na ako. Iwali na. Pero, yung una, di lang yung ka maulaw. Naingon sa pulong, 2 Timothy 2:15, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So, kung sa ay ning atong pagtubo, ikaunom, nga atong pagtubo, nag-iman diri, study to learn and live by the word of Elohim. Okay, study. Sa itong pagtuon yun ta, study to learn. Okay, study to learn and live. Dili lang kay, nag-study ka, nagkatun ka, imuhag yung puyan, live. Mupuyo yung kas, imuhang istudyohan o ikatunan. Study to learn and live by the word of Elohim. By the word of Elohim. Kung sa'yo resulta ni Iksoon. Kung sa'yo resulta ni Tehillim 1:1-3. Kung sa'yo sa pulong. But his delight is in the law of Elohim, and in his law he meditates day and night. May sama siya sa kahoy natin sa katubigan. And whatever he does, he shall prosper. So muna, parang ako din nakakita, no? Sa ako lang pagpamananggong ba? Tinuod niya yung isang tinabayhin. Kaya sa ako lang ako na. Kung tabitas, ako lang na. Ako lang kasi dito yung hinambukuhan. According lang sa ako nasabtan sa pulong. Kung nagsigikag pamalan doon sa pulong, nagkinabuhi ka sa pulong. Ini siya, whatever he does shall prosper. Ato pa, gikan sa pagpananaw na agi uswag. Gikan sa paghimo niya project na agi uswag. Saka na niya, whatever he does, whatever you do, you will prosper. Siguro namin ibang diling sa kung saan yung himo na nano mo wala mang binubunga. Susibo na ikso. Nagubang ba si Bayin siya? Ako ginapamatudan, kung sa akong ipang sudan, sa agriculture lang.